mong gabi, green na kayo, basta nanay unod diri ba? Lami na kini ko anon, kung nay unod diri. Naot si dada nang kamunggay kay mo utanon, mabot si dada nang kamunggay. Na among utanon para sudan na mo. Kani gabi kay wala pa man namunga, unya pa ni kuwaon ang unod diri kay wala pa man namunga basta naa ba ning unod, ngano ba? Naawa si dada. Muanag kamunggay. Daghan ang gud kayo bunga mong kamunggay awa. Madungan sa daghan. Ikuan ni dada para isago sa utan. Si mama ni ani man to siya kay para kuan kanang kuan galay o kuan kanang agbate. Among kuwang kamunggay na lang. Nan dada. Di palayo si dada kay nay kuan. Daghan kay glamigas ko na ingon si dada. Kuha sa kamunggay pero daghan kay glamigas katay dira. Basi nay glamigas dira da. Hala. Na kaning gabi na mo, daghan na kay ni mga labong, awa dagko na kay uban na ni dagko. Hala, ni namigas na? Daghan jud. Na namigas ang kamunggay na mo. Na dira. Di ko siya dira nangatkat ang mga namigas, ana sila nagbalay. Puy-an sa migas. Di puy-an jud sila migas. Ara. Dara Sagol kamunggay. sa utan. Sagol ni sa utan. Gulay. Lami na kay ni. Kung isagol sa utan. Manami ko hagalubate. Agbate. Kuha na lang kanang kalamunggay na lang kay para Kamunggay. puno sa kanang kuan. Sagol sa lugbati lang na. Kuha na kining dahon sa. Nada, nalagi na sa nagpuyo direk lamigas ko sa kabuo. Migas. Uy, lagi atong tanong lamigas na. Gabi nang bunga sa mohang kuan, gabi nya. Na naongan ang among mga kuan among talong, ukra naongan din na kuan. Madaot na siguro. Nadaot do? Nangandaot ang kuan talong. Madaot na hapit. Hala ka. Nami gitong mga talong gani. Madaot ang among talong kay naongan sa among gabi nga gitanom. Dagko magud kayo. Tawa mong gabi o mga dagko na kayo. Labong magud siya maayo gud ya. Naongan ang kuan ba mga talong. Nama may talong sa dana sa ilaw. Nadya, diri sa mga kilit-kilit. Ana, ako ana. Kaya Naka nga. napa ba kay paano ni? Maka-survive ka talong. May pa, nay mas-survive na talong nga na. Tulo, duha nga na. Ala, nadaot. Nadaot ang among mga talong. May pa, mutubo na sila. Kung kamot kung migas. Hala, dagan di kayo glamigas na mga. Mga din nga daot ang mga talong na to. Uban gi poyan sa migas. Na, ukra magana mo katong dako kay napoy ang glamigas daghan na lagi. Ang uban namong mga tinanom nga mga okra gi poyan sa migas. Daghan kayo, wala good nagkaguliyang dito sila na. Gibalayan sa migas. Among gitirahan ni Kajin og katong insecticide nga kanang kuan. Oh, ako Kanang naghimo DIY ba gihimo ra namo gihimong ni Kajin. Gamit sa kuan Para katong pang kuan sa pangtaboy sa mga insect ba, mga insekto. hang kayo ka-spray. Ni pahawa ras lag pila ka Oras. adlaw nya din ibalik ra man po diyon. Nibalik bitaw. Parang naka-survive ra sila sa among gitira nga insecticide ba. Gihimong ni Kajin tabako to nga among gidokdok. Oh. Di magidukduk ako magitudayon dayon di uyog na ko. Gisik ra day gisod ra niyang tabako ito yon. Dahon sa tabako yang gisod sa kanang kuan spray gun dayon gibutan tubig gibutan gamay sabon. Kung napa niyang mga kuan diri ka ng mga lamigas maghimo mi balik ato para mo itira. Maghimo ya migbalik ato kay kanang kuan among tirahan kay man pertin man naghanang hulmigas gibalaya naman among mga tanom mga utanon. No, luy kayo mga luoy utanon. Luy kayo Main lang ba mapuslan ni namo basig ang mga uban makabunga. kay nga daot tungod sa mga lamigas si puy-an. Nga daot ang uban. Ang pinakadaghan kay gabi man. Ang pinakadaghan gyud namo nga tanom gabi. Gabi awanag. Gabi o galay. Nadira awan nakatagkatag na si mga dagko diray.